Ug daghan kay salamat sa mga nitabang sa ako ano na maka sarili kog balay ug manahinayan akong tukod. Kumusta mga idol? For this vlog akong serbihon ang akong ipagabas ng kahoy mga idol para sa atong payag. Kuha ito nga humana ba? Ay target ako makapanday human ang payag mga January para makabalhin nami. O pagabas kog lubi kay lubi ray makaya idol. Ang subayon og okay na ba na dungog niyo ang tingog sa sinso mga idol, saba kayo. Ako adtoon. Og nanay na human si Uncle mga idol. Mga 2x2 o kining 2x3 duha ka gulungan o kiniyang gi cutting mga idol na tulo pa na kagulong yang gi bukuak di plaster para humani karon tama mga sunsi yung paniagto. Plaster na ni Uncle mga idol para sa final cutting. Mao ni siya og 2x2 nga cutting og 2x3 tagsa ka gulong. Yang gi-sure nga di mo lihok ini gabas aron di ma damage ang gabas. Kaya og mulihok na siya delikado. Kini si Uncle mga idol taga diri ni sa ato Pintatagan. Tubil pa iyahang partner murag ihaso ring anak idol iyahang gi tubilan ng sinso kay kamay na rin nabilin para tuloy-tuloy ang cutting. Kung magtubil mga idol gi paandar na ni Uncle ay magsugod na sargad ka bunlutan idol, kondisyon pa kaya ni iyang sinso. Ang pangalan na ni Uncle yung idol si Uncle Untoy, taga Proctris rin siya diri sa Pintatagan. Huwag na may pagabas dyan sa inyo ha, pwede niya sa atuon sa Proctris sa Pintatagan. Si Uncle kay sayo kay sugod ug kaning isa ka buklobi gadiyaran niya mahuman ano lang ni bilin plus 9 pa tama sunsig ng mga idol human na ni punuan gahi pula kay kahoy. Salamat Kol. Og na human gud nila Uncle og gabas og ni uli na sila. Dito na lang sila man ito sila hang balay. Daghang kayong salamat Poluntoy sa serbisyo. Mao ni kung nabayaran karon mga idol 23 ka 2x3 og 41 ka 2x2. 2,000 kapin 2,150 at sa idol pang tukod sa tong payag. Ako na po ni hakuton niyang hapon malandong-landong manas lagabas ang uli na sila Uncle daghang salamat. Karon mga idol ako nang hakutan ng mga kahoy nga ako ang gipagabas kay para madapat na dito sa balay. Ako lang hinahinayan ano akong hakuton. Ug daghan kay salamat sa mga nitabang sa ako ano na maka sarili kog balay ug manahinayan akong tukod. Hopefully mga January makabalhin nami dito Ug ako ipakita sa inyo puhon mga idol ang area sa akong gibalayan, payagan.
Og dire na ako humanon ang video idol. Daghan kayong salamat. Shout out sa inyong tanan ug sa mga bag-ong subscriber. Daghan kayong salamat mga idol.